Mipahimangno ang Criminal Investigation and Detection Group CIDG7 labi na sa mga babae nga dili musugot nga kuhaan og hulagway ang pribadong parte sa lawas o mga binuhatan nga pribado aron dili mabiktima sa cybercrime. Ani usa ka lalaking hamtong ang nadakpan sa mga sakop sa CIDG ato sa entrapment operation sa Dakbayan sa Lapu-Lapu human gipakatap nini ang mahubong hulagway sa babaeng kanhi niya kapuyo. Gibuwagan siya sa biktima tungod sa pangabusong pisikal apan dili kuno mosugot ang lalaki o gi-blackmail ang babae nga upload ang hubong hulagway sa social media. Gitinuod niya kini hinungdan nga milangop ang biktima sa mga otoridad o nadakpan ang suspect. For violation of RA 9995, otherwise known as the Anti-Photo and Video Voyeurism Act of 2009, last May 12, 2022. Yung mga ibang videos at saka photos ay ilalantad pa niya, ipopost niya doon sa mga kakilala niya na mga family members.